Dili lang kay ingon ana ra inyohang ibutang, pasagdaan ra pod ninyo. So mo build up gud ang bakterya. Ang kanigong farming guys no kay ba mo kuan ra ni common sense. Kana sakto common sense no. Mo ingon sila nga mahugaw gud kun di nimo i-maintain. Ana lang na ha. So common sense lang tagamay no. Wata na soko ha. Happy farming ra ta dire. Common sense lang then kato amo na i-maintain. So far okay ra siya, pwede din nyo sundon. Gitoyo ko ni nako dire kay para di ari ra dapita nga part ang mabasa. So maka-experience mo sa daghan like for example, stampede. Experience big stampede dire na ako'y namatay dire. Duha usa, ang usa magay naka-survive. Napiit diha ay. Kay ang nahitabo ato. Hi. Very nice ag mga gwapa kaayo sila guys tong pullet. Oh. Mao ni ang hybrid sa D102. Itawag og D102 no. Siya ingon ani napo kay off. Napoy kanang napoy ingon ani. Napoy daghan siya puti no. Napo to nakita nako diri last time nga kuan ka daghan ang puti manakop ta tan-awon ta mo. Try nganane. Buyag kay guys. Di na akong kamera gidumol. Gidumog ang kamera. Mao na siya. Choy kaayo gihapon. Dire atong kuan. Gingon ani gihapon ako gibitay no ang atong tubigan. So far okay kayo then ginalimpyuhan ginapod ang nato ni comment ani nga ang ilawom ko no ani is magtapok ang kuan mga bakterya. Dili siya no kay amo man ning gi-maintain gyud daily yun ni namo palimpyuhan ni nako butangan ni nako nginani ay drying agent sa Pilmico no sa katong kita nya usahay pod ako aning i-torch ipa-torch ni nila di gyud usahay i-torch ni nila weekly ang ilawom ani torch katong butane imong sunugo ng ilawom no mao na tong style dire pwede ninyo sundon no pwede ninyo sundon. Dili lang kay ingon ana ra inyohang ibutang, pasagdaan ra pod ninyo. So mo build up gud ang bakterya. Ang kanigong farming guys no kay ba mo kuan ra ni common sense. Kana sakto common sense no. Mo ingon sila nga mahugaw gud kun di nimo i-maintain. Ana lang na ha. So common sense lang tagamay no. Wata na soko ha. Happy farming ra ta dire. Common sense lang then kato amo na i-maintain. So far okay ra siya, pwede din nyo sundon. Gitoyo ko ni nako dire kay para di ari ra dapita nga part ang mabasa. Dito di gyud na basa. Importante man gud sa chicken coop nga uga ngun ani. Ngun ani ka uga oh. Kita man na oh. Ngun ana ka uga ang inyohang kuan. Labi na ning ako dire kay nagamit ko og deep litter system ka kuan na siya pasabot ana niya. Baga ni ang ako ang gibutang ani nga biddings no moingon kag mga mula pa siguro ni og basig maabot og 1 foot kani ang tiil kay kani gud ang among kuan na mao ni tanawa mao ni ang kanang mao ni ang si pangalan mao ni ang hollow block no tanawa dito pila na ka pile hollow block diha pila na ka bok 1 2 3 4 5 5 gud na ka pile awa ni saka kay kaning among area pa ana magni padulhog ba nya ang akong gibutangan na katorang tipasi gyud no ang buhaton lang is every batch maghabwa dili na mo tanan habwaon no magbilin ra pud mi gamay amo ra ni habwaon kay gamit man ni pod sa amo ang mga saging dire naay mga kuan naay mga sagingan mao ni ato ang fertilize nila sa ato ang mga saging no ana lang dili ni siya hugaw ang ilawom i-maintain lang gid po ninyong cleanliness no usa sa pinaka-importante og magmanukan ka dapat limpyo clean based sa akong experience no mas maayo limpyo gid inyong manukan sa mani moari ka diri manukan namo guys dili pang hambog wa gyud siya baho way baho siya na way langaw moy nakanindot aning free range or cage free nga mga manok way langaw kaya ang ilang iti dili matipon pareha atong
kanang naka-cage siya, no? Kay walay langaw diri mo belt kay kanuna nila. Kanang si tawag ana larvae bay tawag ana, di ko sure sa term. Kanang mga gagmay ba nga murag ud diha man nagsugod ang langaw. Dili ka porma kanon nila. Wa na sud ilang kananan guys. Kaningon ani kay karon padong man may mohatag pug pagkaon nila. Katulo na may mohatag no kay para dili sila magkuan. Katulo may mohatag sa usa ka adlaw na ron og feeds ani nila kay lahi ra gyud ang daghan. Daghan nga mga manok kay sa gamay ra. So maka-experience mo sa daghan like for example stampede. Experience mig stampede diri na ako'y namatay diri. Duha usa ang usa magay naka-survive. Napiit diha ay. Kay ang nahitabo ato inigpakaon mo dasmag sila tanan ba. Oh. Bisag gibuhian na ni nako ha, girinse na ni nako. Sila mudasmag sila diha. Imo to na stampede. Oh, nya mo na katulo na may mo kuan, mohatag og pagkaon para dili sila mahutdan og kaon unya kanang di sila magutom ba. Mas maayo pod nga na available perming pagkaon sila pareha ni nahurot na maridiagwa gani na hinatag ante nya gitagaan po ni namo sila og sapal kay nagluto man mig kulo dire si dili si ante naglutog kulo so ako among gihatag ang sapal yes mukaon nig sapal ato ang mga manokis dire no mao na ni sila ang atong update week 12 na ni sila dagko na kay tanan hapit na ta mo maghatod ani mag-deliver next month pohon ano ang mga hybrids na to nga dominant CZ nga breed no so short vlog lang ta gipa kita lang mo sa ato ang 12 weeks nga mga kuan dire manok o gamayng tips no sa ato ang pag backyard dire base sa atong experience no kuan pa ko ano yung manok mo 4 years pa this year no bag-o pa gyud kaayo di pa gyud ko ingon nga banggiitan kaning mga manok. Based ra na sa ako ang experience, learning sa pag-research o especially sa kanang mga farm visit nako daghan kong ma-learn sa kanang mga farm owner nga dugay na nagmanukan no or even dili manukan kanang mga baboyan pero sa pagkakaron wala pa kay ko na kuan sa baboy kanila sa focus sa kog usa no. Happy farming ninyo tanan, daghang salamat di ay sa inyong pagtan-aw ug pagsuporta sa tong vlog. Oy, naa ako diri ko manager mo nang manager na mo. Si ante gihatdan kog kape. Amo na ra ko di ante oy tukos gawas.